May bunga dapit ang mga durian dito. Ay! Asa to dapit ang may bunga? At unahan. Sini na bunga. Huwag tawa kung may kawaton. Dara tulo ka buok. Sakaon na nako. Good morning, Philippines! Lamang durian di kawat. Hoy, naog dia! Minang kawat na nimo akong durian. Katiyang ang agi nimo kawatan mo niya ka. Di ka mo naog dia. Di ka mo naog dia. Takunti ka. Ay nigara jud ka. Kamu kuan, ikut ka? Dito yang community. Kita mau. Hello guys, thank you for watching sa mua. So karon nga grupo kami na lang yung tulo kayo murag busy pa ang uban. So thank you for watching. Kung idol mo na mo, kung naka-idol mo sa muha, dapat dili mininyo idol. Kay isa ra atong idol, di ba? Isa ra gyud. Isa ra ang atong idol kun dili ang Ginoo. Jesus. Or gyud natong idol. Ayaw mo idol sa muha kay kami nagpakatawa rami sa inyo ha. Kung giganahan mo, like, share and subscribe. Then, subscribe Boy Atang Vlogs. Salamat sa pagsuporta sa among mga vlogs. Thank you and God bless. More power.